plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo nga ako daon sa trono mo. May katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo nga ako daon sa trono. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga naa kanunay ang Dios sa matag usa nato kinabuhi, di naguban nagsupply o nagproteksyon bisan asa ta niining naong sa kalibutan. Sa atong pagsugod niining maong buluhaton, ako kamong gidasig ug gihangyo sa pagduol ngadto sa tumbling nga Dios o mohatag-tag mga pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahong, Dios nga mao'y nagatiman sa matag usa nga mindango pisalig kanimo, Dios nga mao'y nagbantay na nalipod kanamo. Niya kami o Dios aron sa paminaw na usab sa imong mga pulong, pagpamati na usab sa mga mensahe sa kinabuhi si imong alagad Apostol Pablo nga diin adunay mga mensahe mga makatuna namo sa among panag-uban ini mong programa. Bless kino matag usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong buntag ni Lucy Camigi, maayong pakiguban ni Diana Maritilin, maayong buntag ni Mary Ann Ricabo o ni Brother Emilio Gabogos. Good morning. Atong hisgutan mga igsoon sa biyahe sa kinabuhi sa tao. Ang taong dinihugan maoy gikinahanglan aron malikay sa mga katalagman. Magyunay pinaka-importante mga kaigsuonan sa ato ang biyahe sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan na kinahanglan gyud ta og tao nga dunay dihog gikan sa Ginoo. Mayo nga pakiguban ni Hilario Mendoza, mayo nga pakiguban ni Sassy Conde. Good morning ni James Van Pablo. Og good morning ug maayong pagiguban ni Pastor Safri Candelario. Maayong buntag Pastor Gideon, on air naka sa Shine FM.
95.3 Balok Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Bless us all. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, maghisgota mahitungod sa pagbiyahe. Kung maghisgota sa pagbiyahe mga kaigsuonan, kining nagdagan nga kinabuhi, nagdagan nga edad sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Maghisgota sa pagpuyo nato sa kalibutan mga kaigsuonan, kaang gipakita sa Biblia daw naa kita sa panaw nga kanunay tang nagkinahanglan og giya sa atong buhi nga Dios. Maayong nga pakiguban ni Jocelyn Chani Green. Good morning ninyo diha pastor. Maayong nga pakiguban Sister Jocelyn nanukad sa USA, Mississippi. Salamat kayo sa inyo nga pagtubaya og ang Dios magapanalangin o padayon nga magauban padayon siyang magatiman kaninyo diha sa USA. Sister Teresa Liz, maayong nga buntag Pastor watching Tongkil Minglanelia no Cebu. Maayong nga pagpaminaw diha ug may pagiguban Sister Teresa. Harris Lariusio, maayong buntag ug ni Eve Mats Cosio, maayong nga pagiguban ug have a blessed day Pastor. Si Ruli Canite Solidad, maayong nga pakiguban. Si Rins B. Ayuban, maayong nga buntag ni Modiha. Ug matod pa, maayong buntag usab sa iyang asawa nga si Gina Ayuban ug sa iyang anak nga si Reno Ayuban, Jamaica Ayuban diha sa Hindang Leyte. Ug ang atong igsuon nga si Rins nanukad diha sa Baguio City. Mayo nga pakiguban ni Gigi Mays og si Indra Lynn sa Sumgay. Maayo nga pakiguban. Give your child a holistic Unyang hapon oras una hangtod alas 2 doon ako'y klasihan. Kining maong klase magtudlo ni kung unsaon paggamit ang Biblia, unsaon pagdakop sa gipasabot sa Ginoo aron atong ikapasabot og klaro og tin-aw ngadto sa mga tao. Ang matag usa ka tawo nga nagtuos Ginoo sama kanimo, kanako, kanatong tanan. Ang tawo nga nagtuo ang gipakita ni Ginoong Hesus nga sugo ngadto sa iyahang mga apostoles o sa unang niyang mga tinun-an nga kinahanglan gyud ang iyahang mga tinun-an mo-multiply sa pagkatinun-an. Mahinungdan nga ang tanan nga mga magwawali, mga tinun-an, mga igsuon, doon nagyoy mga gitudluan. Ug mao na giingon ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 28:19 kung imong tan-awon diha sa 18 sugod mga igsuon nga ang tanan nga mga tao o mga tinun-an gisugo gyud ni Ginoong Hesus sa sangyaw ngadto sa tanang mga tao, ug ang tanan nga mga tinun-an gisugo ni Ginoong Hesus nga ang tanang mga tao himuong tinun-an ni Jesus, dili himuong membro. Mahinungdan nga ang mga tinun-an nga sunod sa mga apostoles sa panahon ni Apostol Pablo, sa dihang nakadawat sila sa belang espiritu, nanangyaw sila, nagwali sila, taliwala sa mga nasinatian nilang pagpanghulga, niluto sila, apan padayon nilang gisangyaw ang pulong sa Ginoo. Nagkatibulaag man sila tungod sa kapintas sa pagpanglutos sa mga nagtuo, mga kaigsuonan. Gilutos sa mga Hudyo ang mga magtutuo. Mahinungdan nga ang tanang mga tinun-an, unang mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles, nagkatibulaag. Pero bisan pa man kung nagkatibulaag ay sila,
padayon nilang gisangyaw ang pulong sa Dios kay maoy ilang nakatunan ug maoy tudlo sa balaang espiritu nga ilang naangkog na batunan sa dihang nindawat sila sa ngalan sa Ginoo. Mahinungdan ikaw ug ako gidasig gayod nga pag-share sa pulong sa Dios, dili man gyud tag ka-share mga kigsunan kung wala tay nasabtan ug dili sa tagkasabot kung unsay mga pamaagi aron makuha nato ang saktong pagpasabot sa Ginoo diha sa Biblia matag bersikulo. Mayo nga pakiguban ni Mimi Dalio. Good morning, Pastor, watching from Davao City. Request kog song Lahutay. Mayo nga pakiguban ni Rosalie Monca Kabugos og si Maribik Patelyar Pitalyar. Maayo nga butag, Pastor Gideon. God bless, Pastor, sa imo nga programa og sa imong pamilya, Pastor Gideon. Naalang ko'y pangutana, Pastor, may tungod sa ahong damgo. Gabi nga ang dako og taas kaayong halas, duha ka buok og isa od mubo nga halas, pero agduha napatay ang duha sa akong pares kay ako man maoy gigukod sa duha ka halas. Unya di ay unsa di ay meaning adto, Pastor? Pagsuway ba to nako? Maghisgot gani ka og halas, mga igsuon, kinaiya na sa tao nga imong masinatian sa imong pagpuyo isip Kristohanon. Apan atong gipasalamatan ang Dios tungod kay ang imong bana, ang imong pares maoy gigamit ka instrumento aron madasig ka, aron makapadayon ka. Ang halas naghisgot na sa kaluyahon nga mga pulong. Dunay mga pulong nga imong madunggan gikan sa imong sigataw o sa imong isika magtotoo nga makapaluya nimo, nga makapawagtang sa imong kadasig o pagtuo ngadto sa Ginoo. O kining maong mensahe diha sa imong damgo, usana ka mensahe nga nagpakita nga giatiman kas Ginoo kay naghatod siya og mga mensahe aron ka maandam kung unsay angay nimong buhaton, samtang paingon ka niining imong masinatian. Kining mga damgo nato, mga kaigsuonan, kung imo lang tagaan og pagtagad, dunay dakong katuyuan, dunay mga mensahe nga makapaandam sa imong kaugalingon. Kining imuhang damgo nga duha ka klaseng halas o duha ka klaseng sawa naghisgot na sa duha ka klase nga tao nga nagdala sa kinaiya sa kanang pagkamalimbungon, nagdala sa kinaiya nga mukuha sa imong kadasig sa pagpangalagad. Kay ang halas, mga igsuon, naghulagway na sa kinaiya ni Satanas. Ang kinaiya ni Satanas gipakita ni Ginoong Hesus diha sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10 nga nianihi ang kawatan aron lamang sa pagpangawat, aron lamang sa paglaglag, aron lamang sa pagpatay, pagguba. Apan nianihi ang anak sa tao aron paghatag o kinabuhing madagayaon. Ang imuhang buhaton mao nga maminaw kag advice sa imuhang pares, og ayawad ang pagkamainampuon, ayawad ang pagdango, pagsalig ngadto sa Ginoo. Ilikay kagayod sa unsay mensahe sa imong damgo. Singgit ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong damo. Singgit ngadto sa langit. Si Jim Balvin, maayong buntag, watching from Moncayo, Davao de Oro Province. Maayong buntag, maayong pakiguban ninyo, sis. Ang hari pasabi nga siya musuli mismo sa kinabuhi mo. Isingit ang buwan
pakiguban ni Rowel Lacson, blessed morning pastor. Ang Dios magapanalangin kaninyo diha. Dalaygon ang Dios nga magauban kaninyong tanan. Si Kuni Baran. Salamat pastor sa imong pagpadayon sa pagwali daghang mga tao nga mapanalanginan sa pulong sa Dios. Good morning pastor, watching from Pagadian City. Mayong pagiguban ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Good morning pastor, request awit makalangit pastor Milagroso. Tumawag sa kanya, siya ang kasagutan, mapakilan. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Mayong pagiguban ni Josephine Ogos. Good morning Pastor God bless, palihog ko og patugtog sa kantang nga nasaan nakaya ako. Sa buhay ko nito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mayong pagiguban ni Miriam Ricabo, request song pastor karon ang adlaw sa Dios. Si Elsa Pipito matod pa. Hello, good morning pastor. Please pray for me na mag-stop na og bleeding ako breast and God make a miracle sa health. Totally salamat and God bless sa ato tanan. Ato nandadon sa mga pag-ampo, Sister Ilsa. Pasalamati ang Dios nga magatubag magaayo sa atong mga pag-ampo. Si Marivic Pitaliar Tadim, amin. Salamat pastor sa pagtubag sa ahong damgo. Kay nalinawan nako, salamat pastor. Likay lang ang mga tao nga dunay dili maayo nga mga pulong nimo. Likay ang mga tao nga adunay mga mensahe nga dili makatabang sa imong pag-alagad sa Ginoo. Si Hear You Musaad, watching from Santo Tomas, Davao de Oro. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Sister Evelyn Iran Tarukan. May buntag ninyo diha sis. Ang Dios magapadayon, magapanalangin kaninyo ug dalaygon ang Dios nga magauban magatiman sa inyong pagpuyo uban sa imuhang pana. Si Bing Dandan, good morning. Maayo nga pagiguban og si Gina Kamahalan. Good morning Pastor Gideon. Kumusta mo og sa tibok mong pamilya? Salamat sa Ginoo, makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo, pinaagi kanimo. God will bless you always together with your whole family. Salamat kayo sa inyong paghatag og higayon og panahon sa atong programa. Kagahapon wala ko ka-live mga igsoon tungod kay doon na may gilakaw sa akong misis. Dugay may nagkauli tungod kay grabing inita kagahapon. Kapila may magpahaway sa dalan kay di gyud masatong ang init. Ug kagabi iwa ko ka-live mga kaigsunan. Tungod kay dunay mga panahon nga nakinahanglan gyud pahuway sad ang ato ang lawas, ilabi na kung dunay mga biyahe. Si Liti Marcaza, good morning Pastor Gideon Candelario. Nagdamgo akong anak na babae, gipatay ang iyang kuya. Unsay meaning ato pastor? Ang mga damgo dunay mga gipasabot nga mga panghitabo o dunay mga mensahe sa pagpangandam. Ang imuhang ang damgo sa imuhang anak naghatag nagmensahe sa inyuhang kinabuhi, ilabi na sa imong kuya nga kinahanglan inyuhang dadon sa mga pag-ampo. Dada sa inyong mga pag-ampo ang kuya o niya ayaw gayod og sugot nga
ang kabalaka, ang kahadlok maoy mohari hinuon una-una ang pagkagamhanan sa Dios. Ibutang kanunay sa inyong nauna ang mga positibong mga butang. Kay kuna sa inyong nauna kasing-kasing ang mga positibong mga butang, nagpakita na nga misalig ug mituo ka sa Dios nga atong gilagaran. Mahinungdan kung naamay mga damgo nga dili maayo, kinahanglan nga dili gyud ibutang ang mga negatibo sa una-unang kasing-kasing. Aron walay mga negatibo, itugyan sa Ginoo, pangayo ang proteksyon, ug ideklara nga dili gayud mahitabo ang mga damgo nga dili maayo. Ideklara sa ngalan ni Ginoong Hesus, ug kung unsa may dili maayo kinahanglan imo nang rebukeon sa ngalan ni Ginoong Hesus, ug human sa imuhang pag-ampo ug pagdeklara niini sang ato ang Ginoo, ayaw na gyud tuguti nga maghuna-una kag dili maayo, ilabi na sa imuhang na dunggan o sa imuhang mga nakit-an nga mga mensahe sa damgo. Kay mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsuonan, daghang mga damgo nga dili maayo nga naghatod og mga pasidaan og mga pamaagi aron kita mahimong masinangkapan, aron makaampo ta, aron makapasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Itong hinumduman nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, ang pagtuman sa kaubuton sa Amahan maoy atong sigurohon, kay sa panahon nga makatuman tas kabuton sa Amahan sa mga sugo sa Ginoo, mga igsuon tinud-anay tang nahigugma kaniya. Ug ayaw kalimti ang tao nga tinud-anay nga nahigugma sa Dios, tao nga gisaaran sa Ginoo nga kanunay niyang luwason. Ang Dios anda muluwas sa mga tao nga nahigugma kaniya. Ang Dios kanunay naghimo og mga maayong butang alang sa mga taong nahigugma kaniya. Mao'y pinaka-importante nga angay natong tutukan ang pagkinabuhi, sumala sa kaubuton sa Amahan, sumala sa sugo sa Ginoo, kay pinaagi niini makit-an ta sa Ginoo nga tinud-anay tang nahigugma kaniya, og ang Dios nga tong gilagaran tinud-anay gyud nga motuman sa iyang mga mensahe, nga kita iyang proteksyonan, luwason gikan sa nagkalaing mga katalagman. Awit makalangit milagroso diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sister Bernadette Alsula, maayong butang pastor, salamat og dalaygon ang atong buhi nga Dios. Makapiminaw na punta sa ihang balaang pulong. Pastor, sa naa ko'y isin unya nga after lunch request kog awit makalangit, gugmang maunongon og ayaw usiki. Salamat, pas. Salamat sa Ginoo nga padayon siyang nag-uban kanimo diha, Sister Bernadette, atong igsuon nga nanuka diha sa Calamba, Laguna. Si Tata Abdullah, good morning Pastor, thanks you Lord for everything, og Ginoo maayo sa tanang panahon. Thank you Pastor, always stay safe in Jesus name. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ang pagkamaayo sa Dios ang makasinati niini katong mga taong putli. Maayo kaayo ang Dios sa mga taong putli. Putli ang iyang pagtuo, ang iyang paghigugma, ang iyang paglaom, wa gyud niya tuguti nga mamansahan ang iyang kasing-kasing. Si Noyvelin Garcia Alforge, maayo nga buntag Pastor, excited na pud mi sa paminaw. Pwede mangutana Pastor, live ba ka mag-lecture o niya alauna? Pwede mo appeal. Ang ako ang gamiton nga pagtudlo through Messenger ragyod, dili pinaagi sa live, through Messenger. Kay maayo man gud ng through Messenger video call para makatawag mo unya makapangutana sad mo, makapuli-puli mo og pangutana, samtang mag-discuss ko mahitungod sa pagama og wali. Importante gyud ang pagama og wali.
kay ang pagama og wali mao ang pagtukod og pundasyon sa pagtuo sa kinabuhi sa tao. Kon ang nagwali haom kaayo sa Biblia, ang tao nga modawat sa maong wali, ang iyahang kinabuhi mahimong maalayn sa pulong sa Ginoo og moresulta sa hingpit nga kabag-uhan og hingpit nga kadaugag kaluwasan gikan sa sala sa kalibutan. Apan bisan unsa kahaom sa maong mensahe, kon ang tao nga gitudloan dili na mosunod ug dili na maminaw sama sa mga tao nga giluwas sa Dios pinaagi kang Moses, ang mahitabo ni ana mahimo silang rebelde. Musukol og mosupak sila sa pagduma sa tao nga nagdumala kanila. Mahinungdan mga igsoon, ang tao nga nakadungog na minaw sa pulong sa Dios, duhara gyud ka kinaiya ang makit-an nimo sa Biblia. Pareho tang nakadungog sa pulong sa Ginoo, pero dili pareho ang tanang tao nga mirispan sa Ginoo. Dunay mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan gimahay Hinoo nila ang Dios. Gimahayan Hinoo nila ang Ginoo. Apan dunay mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, nagpasalamat sila sa Dios. Nagpasidungog sila sa Dios o gipanalanginan nila ang mga tao nga gigamit sa Dios sa pagsabwag sa mga pulong sa Ginoo, ug sila nga nakit-an sa Ginoo sa pagbuhat niini, damor silang gipanalanginan sa Dios. Matud pa, shout out ko pastor sa ako ang buutan nga anak si Naomi gikan sa exam sa school. Request kong sok pastor pagday nga tinod-anay. Si Jerio Mosaad Masaka, pastor watching from Santo Tomas, ako na ning nabasa. Pwede ra gyud mong mo chat sa ako onya human sa akong live. Pwede ra gyud mong mo chat kay onya sa alauna hangtod sa alas 2. Mo klasiko kun unsaon pagama og wali. Mao ginay pinaka-importante kay usa sa ato ang followers, viewers diris ato ang programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Doon na say kadasig sa pagwali. Og gihangyo ko niya nga ako siya nga klasihan. Og doon na pag-ipoy ning tawag nga na-bless siya sa ato ang programa og naasay kadasig og doon na say gugma sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Apan nangutana siya kay maglisyot siya og gama og mga mensahe tungod kay dirira siya magkuhaan og mga mensahe diri sa atong programa. Unya ako siyang giingnan nga kung naara kay oras, pwede ra gyud ka na kong i-appeal or mag-schedule tag klase. O kalipay niya ang ihang nadunggan, mahinungdan kalipay usab nako ang paghatag og panahon alang sa matinod-anon og naay kadasig sa pagtuon. Kay mao gyunay akong nakit-an sa akong kinabuhi nga dili nako kapugngan ang pagtudlo ug pagsangyaw sa pulong nga gikan sa kahitasan. O gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing na samtang naapak ko sa kalibutan, dili gayud ko muundang mga igsuon sa pagtudlo o pagwali sa tinuod nga mga mensahe, kay ang tinuod nga mga mensahe maoy kinabuhi sa tao, maoy kaluwasan sa tao, maoy kadaugan o kausaban sa tao. Apan naara gyud sa tao kung iya bang ikinabuhi ang mga mensahe nga gitudlo gikan sa Ginoo. Si Pabstil Manuel
Maayong buntag Pastor Gideon og sa tanan maayong buntag pod. Maayong nga buntag ba Brother Pabstil Manuel. Og ako niya tikang i-add sa ato ang GC unyang human ako og live. Alang sa pagkat-on kung unsaon paggama og mensahe. Si Christopher Danaw, amin, maayong buntag Pastor. Watching from Laguna, God bless. Si Jeffrey Diwan, good morning Pastor, salamat sa live nimo, nakadungog na pod mi og pulong sa Ginoo. Si Roy V, maayong buntag Pastor, naminaw ko karon diri sa office. Pastor gikan diri sa Davao City. Maayong nga pagig-uban ni Jima Libuhan. Si Ninita Pahang, good morning. Matod pa, morning Pastor, God bless family. Pahang from Surigao City. Love you all. Matod pa ni Sister Teresa Lins, Pastor, aduna ko'y ipangutana nimo. Pastor, kon mga humana man kami bautismo og aduna kami ribulto sa amo og akong gipakuha og gibutang namo sa suok. Okay ba Pastor among gibuhat? Salamat. Ang pinaka-okay ana Sister Teresa, isurinder na diha sa inyong pastor. Katong naa sa Bulacau si Pastor Robin, dad-ana ngadto kay siya'y kabalo kon unsaon na. Kabanilia Linsky, good morning Pastor, watching from Buhangin, Davao City. Sister Teresa, ayaw gyud ibutang na sa suok. Ayaw na ibutang ni bisan asa. Ayaw na tague. Noon, ihatag na dito, itugyan, isurrender na dito sa imong pastor. Kay ang imong pastor, si Pastor Robin, kabalo na kung unsao na niya. Si Freddy Aquino, maayong buntag Pastor, dalaygon ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Pastor, unsay pasabot sa akong damgo, naglakaw ko sa dalan kauban sa mga tao. Nawala gihapon ko kaila. Og ila kong gidala dito sa usa ka uma og samtang nagtindog ko sa maong dapit. Akong nakita ang usa ka punuan sa lubi nga mubo siya kaayo og iyahang bunga sa kadaghan hapit na mo sagyad iyahang bunga sayota. Og akong nakita Pastor duha ka lubi nga laya akong nakita nga nahulog sa iyahang pungango. Og sa iyahang pagkahulog ang duha ka buok lubi dito padulong sa akong gitindugan. Og akong gipunit ang isa og akong gipunit ang akong gipunit og akong ingon ato ning himuon nga usama ni Sir Samilia. Salamat Pastor. Ang imong nakita nga uma naghisgot na sa gitawag panagtigom. Diin na ang mga katawhan sa Dios. Unya dihas panagtigom, duna kay makit-an nga tao nga mutudlo nimo kung unsaon padayon ang mga pagpasangkap ilabi na sa gitawag panginahanglanon sa ministry. Dunay tao nga mutudlo nimo kung unsaon pagpadagan ang ministry. Ang lubi naghisgot na sa gitawag source of income. Dunay mutanyag nimo nga gamay nga negosyo o kaha gamay nga pangita. Kanang mao nga negosyo o panginabuhi, maunay mo tabang nimo aron makapadayon ka sa mga buluhaton nga gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi o kaha sa mga lakaw. Usa ka na kaminsay nga muhatag kanimo og mga idea nga angay gyud nimo nga tutukan, angay nimong pamalandungan.
ug kanang maong damgo usana ka damgo nga sama sa mga damgo nako kaniadto nga magsigi kog pamunit og lubi. Unya sa dihang magsigi kog pamunit og lubi, wa gyud ko kabalo nga unsay meaning adto. Apan sa diha nga niabot ang panahon nga ang lubing akong gitanom og kini namunga, gatuog gyud ko nga kanang usa ka source of income. Sa panahon nga gidala ko sa Ginoo sa maong damgo, usa di ay kagamay nga negosyo nga makapamintin sa mga panginahanglanon, ilabi na sa gikinahanglan sa uban pang mga buluhaton diha sa ministry. Og usa sa gihatag sa Ginoo kini nga kadasig og hiya sa gitawag, moingon gyud kong gamay ra man tuod pero dako na kaayong ikatabang. Dunay gamay pero dako na kaayong ikatabang sa mga panginahanglanon sa ministry. Kay doon ako'y tinguha mga kaigsuonan nga magkrusada. Unya diha sa krusada, tungod kay naaman tay mga FM station, ilabi na dire sa gihulngan, pero ako ang gitinguha ug akong gipangayo sa Dios nga makakrusada ko diri sa Malabuyok after sa pagtukod yun sa FM station. Og sa diha sa krusada, gipangayo nako sa Ginoo nga makashare ko sa mga tao og FM radio, kanang radio nga nay FM, aron makabati sila og makadungog sa pulong sa Ginoo. Og katong usa ka mga damgo nga magsige na kong madamguhan nga mga lubi, maude ay tong pag dasig sa Ginoo nga magtukod ko og vulcanizing shop. Sa pila ka simana nako og pila simana nakong pagpamulkit, doon na nako'y natigom nga 2,000. Kanang 2,000 ako na siyang gipamalit og intriol, gipamalit nako og mga panginahanglanon sa pagpamulkit. Unya ning dako ni siya, ning dako mga igsuon, ug mauni ako ang gitinguha og nasa akong kasing-kasing nga ako ni siyang ipalit og radio para akong i-share ngantos mga tao sa dihang nana sa kay krusada. Sa laing bahin dunay daghang mga lakaw ang ministry, daghan nga mga gikinahanglan gyud. Mao nga duna sa seminar manggod mga igsuon sa kinabuhi, ilabi na sa gitawag management sa pagdumala sa gitawag pamilya. Kinahanglan gyud nga naa kay mga pamaagi nga gikan sa Biblia. Usa nga gipakita sa Ginoo nga pamaagi gikan sa Biblia ang gibuhat ni Jacob. Si Jacob mga kaigsuonan kung imong tan-awon, ugihan siya nga tao. Even sa mga tinun-an ni Jesus, ilabi na ni Apostol Pablo, wala niya wad-a ang pagpanggama og mga kanang kanang balong-balong. Kay si Apostol Pablo, ang iyahag yung source of income mao ang pagpanggama og balong-balong. Sa dito pa ko sa syudad, ang ako ang source of income nga makatabang gayod sa buluhaton ang pag-drive og taxi. Og ning drive ko og kanang motor panghabal-habal diha sa syudad. Apan tungod diri sa bukid wala na may mga pasahero, dili man prehas dito sa syudad. Nagampo ko sa Ginoo nga naagya po'y source of income. Ang naitabo mga kaigsuonan, katudi ay lubing nga gitanong nga sige og pamunga, ako nagyud na kong na kanang ako nagyong nakitaan ang meaning, ang mensahe.
Tungod kay diri sa among lugar, ako mo'y pangitaon pod sa mga tao sa ilabi na sa kanang unsa may daot sa mga motor. Uni akong gitanaw-tanaw ang sudlanan kagahapon niabot na mag 2,000 kapin. Unya pila ra gud taoy if radio nga nay FM. So bisag makapalit kog 5 ka radio, pwede naanagyod ko'y ikahatag sa mga tao. Unya sa laing bahin mga kaigsuonan, gitigom usab ang unsa may mga gipiyal sa Dios sa akong kinabuhi sa lain sad nga panginahanglanon sa ministry. Diha sa pagtukod nato sa FM radio. Pagtukod nato og FM radio dunay mga gigamit ang Dios, dunay gihikap ang Dios nga mo-share sa ilahang gugma. Mohinungdan nakapalit na ta og 2 ka tubo. Unya nakapalit na ta og transmitter og antena. Og kanang transmitter og antena ni kabat to og 17,000. Nakapadala na tag 17,000. Unya nakapalit na tag 2 ka tubo nga dabaga nga dos ang gidakon. Og akong gipasalamatan ang Dios nga sa hinay-hinay ra gyud makompleto ra gyud ning ato ang FM station. Kay ang kulang niini ang mga banting na lamang og katong insulator og katong hulugot o sa dagitoy ngalan nato. Muna nga sa hinay-hinay mga kaigsuonan, mahuman ra gyud ang unsa may mga gikinahanglan sa buluhaton. Mahuman ning FM station, mag-prepare na pud ta para krusada. Ako nang tinguha o gipasalamatan ang Dios nga naa ko'y kadasig sa paghimo niini samtang naapatas kalibutan. Kay wala man tay laing makit-an sa panahon nga kita mo atubang sa Dios. Ang atong makit-an o gipakita og pangitaon sa Ginoo sa atong ginabuhi ang ato mang mahimo, kanang atong nahimo ba, kanang atong nabuhat. Dili man mangita ang Dios sa atong pagtuo. Kay ang tinuod nga taong dunay pagtuo, dunay gyunay na trabaho. Kung ikaw lang nga naminaw karon, muingon ka nga naa kay pagtuo, makit-an gyud na sa imong trabaho. Kung naa kay pagtuo sa pulong sa Ginoo, do na gyud kay makit ang trabaho. Kung ikaw nakakita sa imong trabaho, labaw na nakakita ang Ginoo. Maunay gibutang sa Ginoo sa akong kinabuhi, dili man gud pwede nga muingon tang nagtuo tas Ginoo pero wa tay nakit ang trabaho. Kay ang gipangita sa Ginoo sa panahon nga ang tao muatubang sa Ginoo kana mang iyang natrabaho. Mao bitaw na mga kaigsuonan, miingon si Apostol Santiago nga do na mo'y pagtuo ipakita, kay naa ko'y pagtuo ako tamong pakiton. Kay inani ang pagtuo patay ni siya kung way buhat. Una nga sa hinay-hinay mga kaigsuonan, ako kalipay sa Ginoo. Actually, ako ning testimony ha. Ako sa ning i-testimony gyud. Kanang na-discourage gyud ko sa pagpamulkit. Pirmero, tungod ka inigbulkit nako, muhubag man siya, mura man siya musuriso. Kay nalabian daig init ang intriol. Nya muinat man siya maayo. Muhubag siya murag suriso. Ko nga dili na ko mamulkit. Unya kay wala may vulcanizing dire. Ang nahitabo ang igsuon sa akong asawa, nagsige day siya pangutana sa niya, sige pugong pangutana sa mga vulcanizing sab unsaon. Lantaw po ko sa YouTube. Sa daling istorya amo rag yung nakatunan. Nakakaton mi unsaon pagtimpla-timpla. Hangtod nga nakuha na gyud namo ang saktong timpla. Pero dunay duha ka intriol gyud nako nga na damage.
At least nakakat-on ko. Niyahuman ato na may mga magdungan-dungan nga magpabulkit. Sa miaging adlaw dunay unom akong nabulkit. Unya akong ipasalamatan ang Dios kay ang income sa vulcanizing wag yun ako na gustuha. Ako nang pamalit og guma dahil akong ibaligya unya padayon na pulkit dahil kabalo kong budako ra gyud na siya ug maunay ako asyang gamiton gyud na anas akong kasing-kasing. Ako nang i-share sa mga tao na gustong maminaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa radio. Sa isang tulad mo, Mao gyud nay naasa ko kasing-kasing kay kita manggod sa kalibutan lumalabay ra man gyud ta. Gusto ang Dios nga naatay kasaysayan. kahit ako'y Dunatay matawag nga nahimo bitaw. Giyatagan man tag abilidad, talento, hiyas dili para magtagbaw kunoy sa kalibutan kay ang Tinuod dili man ta matagbaw sa kalibutan. Di man gyud ta matagbaw sa kalibutan mga kaigsuonan. Di sa kung saon, di gyud ta matagbaw sa kalibutan. Kung gusto ta nga mubatig katagbawan mga kaigsuonan kanang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. bigyan mo ng pag-asa. Og sa diha nga ang tawo nga mubati na katagbawan gaan na kaayo na siyang mangita og mga pamaagi para sa pagtabang sa iyang isikatawo. Ug usa gyud sa pinakadako nga imong ikatabang sa imong pamilya ug sa imong isikatawo ug sa imong mga higala nga imo silang madala sa Ginoo ug matudluan sa pamaagi sa Dios. Unsaon man nato aron madala sila og matudluan sa pamaagi sa Dios kung kita wa magkat-on. Hindi alam Mao hinungdan nga ako sad gidasig sa Ginoo nga magkat-on og mupakat-on sa mga tao. ang tabi Dunay mga panahon mga igsuon nga mubati kog kaluya. Dunay mga panahon nga mubati kog kabugaton. Dunay mga panahon nga mubati kog moingon kong musurinder nako. salamat Tinuod na nganong mubati man ko ni ana kay nagpakita na nga tao ko nga nagkinahanglan ko Ginoo. Sa panahon nga mubati ko anang mga panahon na ako nang ihilak diha sa Ginoo. Ako nang ihilak diha sa mga pagdaig. Kay doon na mga panahon nga ang ato ang kinabuhi, doon na bitaw gusto nga mahuman na ni, matapos na ni, kinimuluhaton, mahuman na unta ni, para mas mabadunggan sa mga tao apan dili man sa tanang panahon nga gusto nga mahuman na mga igsuon na amang gyoy mo nagiingon ang tanang butang dunay panahon. tulad mo. Ang ato ra gyung gikinahanglan mga kaigsuonan Ang pag-ibig mo kantigutang kantigutang mupasalamat sa Dios. Pero unsa man po'y mga gikinahanglan aron makapasalamat ta sa Dios, kinahanglan magkat-on tag dawat sa tanang mga sitwasyon. na kay Kana bitawng makakat-on ta pagdawat, mao man gunay hinigiban aron makapasalamat ta kanunay sa Dios. Apan kung dili ta makakat-og dawat, dili ta kadawat bitaw na maguol ka. Unya ang mahitabo mapuno ka. Unya mawa ang imuhang balanse sa kinaiya. Kinahanglan kantigot ang modawat. Unsa may mga sitwasyon, unsa may mga gipasinati, unsa may mga nasinatian nato sa kalibutan, dawata. nasaan na kaya ako. Kay ang tao nga dili kadawat, ang musod manggod ana pagmahay, mga pangutana. Ako'y napala Pero ang tao nga makadawat, makadaig sa Dios, makapasalamat sa Dios. Kung unsa may mga sitwasyon nga nasinatian nato nimo, na amang kas kalisod, na amang kas kaharuhay, na amang kas kawaladon, na amang kas kaabudansya, na amang kas sa
kanang kalagsik or naamang kaskaluya, kinahanglan ka antigutang mo dawat nga masinati makasinati gyud ta ana. Nganong makasinati ta ana? Nagpasabot og nagpakita na nga tawo ta nga nanginahanglan ta kanunay og Dios. Kung naa kaskaluyahon, ang tambag sa Biblia, duula og tipigi ang mga saad sa Dios, hinumdumi ang mga saad sa Dios aron mobalik ang kadasig. Pero kung imong paundayan ang imuhang kaluyahon, maluyag yun ka. Muna'y giingon ni Solomon, ang taong luya, luyag yun. Pero kung ang imuhang kinabuhi nga naas kaluyahon, imong gamiton ang mga pulo nga nadunggan nimo, nakatuna nimo diha sa Biblia, diha sa mga pulong sa Dios na ang mga saad, na diha ang mga pamaagi, maunay atong tipigan. Kung sa panahon nga ato ng tipigag hinumduman, mobalik ang kadasig, unya makapailog ka, labaw sa tanan makapaubos ka. Kung nanagani ka anang pagpailog, pagpaubos, hinumdumi, mubati na kagugma. Ug sa dihang na anang kay gugma, ang kadasig mo puli ug maghari na pod sa imuha. Nana magyud mga kaigsunan ang kinabuhi nato sa kalibutan. Ang ato ra gyud nga akong ikadasig kaninyong tanan. Kung naa kay pagtuo, kinahanglan ikaw mismo makakita diha sa imong buhat. Kay mahimong kawang ang pag-ingon natong nagtuo ta, wa tay nahimo. Si Apostol Pablo miingon nga, sundan ninyo ako. Ingon nga, gisunod ko si Kristo. Si Jesus, mga kaigsunan, wala siya magpaabot na naay mo pakaon nila. Wala sila magpakilimos o wala sila magsulisit. Sa panahon nga nawad-an silang pagkaon, nangita silang pagkaon bisan sa adlaw ipapahulay. Si Apostol Pablo wala magsulisit. Walay muna nga sa ministry nga akong nakatunan sa Biblia, walay sulit, walay donasyon, bawal ang donasyon, bawal ang sulisit, bawal ang kanang pagpangayo diha sa kinabuhi sa mga tao. Kung mangayo ta, kinahanglan adto tas Ginoo. Si Apostol Pablo, mga kaigsunan, do naman say siguro yung mga hangyo sa mga tao, pero para lang pod sa tao. Lahi manggunang magministry ka o niya mangayo ka. Kung naa kay mga gikinahanglan, mga kaigsunan, pamalandungi ang mga minsay sa mga damgo, like sa damgos atong igsuon karon nga iyang gitanom ang usa ka lahing og minturok, doon na say gibuhat. Sa ministry dapat doon na kay buhaton. Dili pwede, mga kaigsuonan, nga moingon rata nga si Lord ray mo bahala, iyaman ning trabaho, siya ra po'y mo pakaon nato. Dili na siya mao. Ang tao nga naay ministry kantigong mga mangita og pagkaon. Muna diri sa ato ang recording studio, mga igsuon, uban sa akong asawa, ingon akong asawa, katimbang ko sa mga buluhaton sa panginhanglan. Muna nga naningkamot gyud mi nga naapon mi kamayng uma, naami uma, unya kung naay income, salamat sa Ginoo. O dili sad mo income, salamat yapon sa Ginoo. Importante kantigutang mo dawat. Kanang damgo ni kisa may gadamgo ani si Brother Freddy, kinahanglan katong imong mga nakatunan o sa may mga nakatunan sa imuhang kinabuhi alang sa panginabuhi,
i-apply to siya aron dili to siya mahimong sayang, aron ang ministry nga gitial sa Dios sa imong ginabuhi makapadayon gaan siya. Do na manggoy estudyante sa una or usa ka magtotoo mga kaigsuonan nga listener nako sa akong programa ang pulong mo kinabuhi ko sa FM Radio sa 97.9 Love Radio Cebu. Unya, nagpatudlo si nako dagang isang damgo. Ang naitabo mga kaigsuonan, patudlo siya nako kay pastor siya. Unya, naundang tungod sa kalisod. Ingon ko nga ako ning i-share mga kaigsuonan. Ingon ko nga sige tudloan ti ka. Unya unsay ako nakatawnan ako gyud ning i-share sa imuha. Ang naitabo mga kaigsuonan, gidala niya ang iyang pamilya aron magkaduol mi nya tanan nga mga pamaagi aron mabuhi siya ug ang iyang pamilya. Dalaygon ang Dios nga gigamit gidasig ko sa pagtudlo niya. Niabot ang panahon nga gikuhaan na mo siyang motor o niya gikuha ang lisensya. Ang naitabo mga kaigsuonan, ako nga na ako'y buluhaton mo adto pa kog Bible study, do na pa ko'y gidisciples, do na po ko'y klase, do na pa ko'y ihatod nga mga bata. Unya, naapa ko'y time sa pagpanghabal-habal diha sa Cebu City. Makapakaon man ko sa akong pamilya. Makapakaon man ko sa akong duha ka anak. Makapalit ko og snacks para sa ako ang anak. Unya, samantala nga siya, nga wa gyud po siya ministry, wala pa siya mga buluhaton, pure pagpanghabal-habal ra gyud, dili siya ka kuha sa kuta. Kay kinahanglan man gyud makakuha siya og 100 ang adlaw ginansya. Karon di man gyud siya kakuha sa 100 ka adlaw, 100 ang adlaw. Kay kung 100 ang adlaw, 2,000 kapin ang income matag bulan. Ang nahitabo mga kaigsuonan, sa panahon nga mohulog na siya sa ihang motor, mag-short man sige. Nya tungod kay gigamit ko sa Ginoo aron matabangan ako siya. Dunay mga panahon nga mutabang kog tapal. Ang nahitabo mga kaigsuonan, gidasig ra gyud ko sa Ginoo sa pagdasig, pagkuyog niya. Ang nahitabo mga kaigsuonan, natingala naman ko kay buntag sayo na nakoy income. Imagine ha, buntag sayo na nakoy ikapalit og sudan, na nakoy ikapalit og kuan kanang snack sa akong mga anak, kay akong mga anak mo mangayo man og kanang bukod Diyos. Unya tag 30 man siguro to, duha sila sa 60. Makahatag magyud ko. Unya na makapalit pa kog sudan. Nya akong kwenta-kwenta sa kanang daklit-daklit rang habal-habal. Kung akong option ang 400 ang adlaw, maka 400 man ko ang adlaw. Unya di man niya magkuha bisan sa 100 rang adlaw. Akong gi panidan. Akong gi murag nangispiya gyud ko ato mga kaigsuonan. Kumbaga murag gisiay nako. Saon pagkuha sa 100 pesos ang adlaw, magsige ra magdulag internet. Murag kog kanang murag kog gustong masuko, murag kog lami pong ihilak. Mao na nga nasakitan ko. Doon na gyud mga tao ngayon ana, kana bitawng tabangan nimo mahimo hinuong tapulan. Pero doon ay mga tao nga tabangan nimo makakat-on gyud sila. Mao nang diri sa kalibutan mga kaigsuonan, duha ra gyud ka klaseng tao nga imuhang tudluan, maminaw, makakat-on, naapoy maminaw, di gyud makakat-on. Kay usa sa mga kinaiya nganong dili makakat-on, tapulan. Si Apostol Pablo
Miingon gyud siya nga ayaw pakan-an ng mga taong dili mo trabaho. Kanang mga taong tapulan. Na may mga tao gyud nga ang ilang gusto ra gyoy moy matuman, magsigirag lantaw og salida, magsigirag duwag internet. Hangtod na embargo ang motor. Sakitan sad mi kay nasayang man among tabang. Nasayang ang amo ang mga kanang gasto. Di ba masakitan ka mga kaigsuonan kon muhatag ka sa tao o niya masayang lang. Munay mga nasinatian diha sa pagpuyo nato sa kalibutan. Og ang atong Ginoo mga kaigsuonan, nagpakita gyud na siya og upat ka klaseng kasing-kasing. Upat ka klase nga yuta. Dunay yuta nga dalanon, dunay yuta nga mubuog batuon, mabaw ang yuta. Doon na po yuta nga sagbuton. Pero doon na yuta nga tabunok. Mas daghan ang yuta nga naiapan kay sa yuta nga tabunok. Ang tinuod, kung mutudlo ka sa mga tao, mahitungod sa pulong sa Dios, ang gipakita sa Ginoo, mas gamay ra gyud ang misanong kaysa ming balibad, kaysa mi reject. Bisan diri sa atong programa mga kaigsuonan, kitang tanan nakabalo na ta, nakadungog na ta sa pamaagi sa Dios. Ikaw ug ako nakadungog na ta, nakasabot na ta sa pamaagi sa Dios nga naa sa Biblia aron makakaon ka sa imong mga hinaguan, aron makapahimulos ka sa imong mga hinaguan. Unsa may mga gipakita sa Biblia aron makapahimulos ka sa imong mga hinaguan. Sa Salmo 128, duha ka mensahe ang angay natong masakpan diha. Ang duha ka mensahe nga angay natong masakpan mga kaigsuonan sa Salmo 128, palihog tan-awa diha sa inyong Biblia, pero para sa mga listener sa sa FM radio o sa mga kaigsuonan nga nagtrabaho pa ani mga taknaa, kay naa may mga kaigsuonan natong nagtrabaho nga di pwede makabasag Biblia, pero makabati ra gyapon tungod kay nagsunod man sila sa atong programa. Miingon dinhi nga ang ganti sa pagkamatinumanon sa Ginoo. Kung ikaw ug ako mutuman ra gyud tas pamaagi sa Ginoo, na gyud ay ganti. Di gyud na mahitabong way ganti. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo. Una diha, nagtahod sa Ginoo. Ikaduha, bulahan ang nagkinabuhi sumala sa iyang kabuton. Nagtahod sa Ginoo og nagkinabuhi sumala sa iyang kabuton. Kung moingon kani ang Biblia sumala sa iyang kabuton, nagpakita na sa kinatibuk ang pamaagi sa Dios. Nagpakita na mga kaigsuonan sa mga mensahe sa Dios. Dias mga mensahe ug pulong sa Dios na adi ang mga pamaagi. Kung ato nang gikinabuhi, do na gyud ganti. Ang ganti naas bersikulo 2. Makakaon ka sa inyong hinaguan. Kanang atong mga hinaguan ato gyud mapahimuslan. Ikaduha, malipayon ta. Og ikatulo, muuswag gyud ta. Og duna imong mga anak mahimong panalangin. Muuswag gyud ang tao. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Ang tao nga dili kaantigong mogamit sa iyang panahon, lisod gyud ang ginabuhi. Lisod ang pagpakaon sa mga anak. Lisod ang pagpaeskwela. Lisod ang pag-atiman. Apan ang tao nga kaantigong mogamit sa panahon sa iyang kinabuhi, mahimong bulahan. Duha ka mensahe nga angay natong makit-an sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Apan dili tanang mga tao nga nakadungog mubuhat ni ining duha. Pero bless kaayo ka kung nakadungog ka niini, naningkamot ka nga makit-an nimo ni imuhang pagkinabuhi. Ingon ka tinun-an ni Jesus.
Kung ikaw mismo nakakita sa imong kinabuhi nga tinud-anay kang nagtahod sa Dios, tinud-anay ka nga nagkinabuhi sumala sa kabuton sa Dios, i-bless gid ka sa Dios. Kung nakakita ka ana sa imong kinabuhi, labaw nang nakakita ang Dios. Pero mao ni timan basi kung gatuo ta nga gatuo ra ka nga nagkinabuhi ka sa pamaagi sa Dios, nagtahod ka nagtahod ka sa Dios, nagkibuhi ka sa kabuton sa Dios sa panahon lang nga naas kadagaya. How about sa naay kalisod? Naamanggoy mga kanang pagsulay ang ato ang kinabuhi sa panahon nga nagsugod na ka sa pagtahod sa Dios, nagsugod na ka sa pagkinabuhi sa kabuton sa Dios, sulayon ka. Moabot ang panahon nga walang-wala ka. Pero bisan kung walang-wala ka, pabili nimong gitahod ang Dios, pabili nimong gikinabuhi ang kabuton sa Dios, buot ipasabot, pabilin kang nagsubay sa pamaagi sa Dios. Ang saad sa Biblia nga muuswag gayud ka. Yes, muuswag gid ka. Di gyud na mahitabo mga kaigsuonan nga di ka muuswag. Muuswag gid ka. Ug sa dihang muuswag ka, mga igsuon kos Ginoo, na ay mga taong imo nang matabangan. Sa panahon nga makatabang kag mga tao, ang gipakita si Biblia, mauna nang panahon nga nagtigom kag bahandi sa langit. Kay di man kog kakatigom og bahandi sa langit nga kun ang tanan nga panalangin sa Ginoo naa nimo imong-imo lang. Mao bitaw nang si Apostol Pablo nagpahinumdum siya sa mga mensahe ngadto siyang kaabag nga si Timoteo. Nga katong mga taong gipanalanginan sa Dios, katong mga taong nahimong mga dato, gipatambagan ni Apostol Pablo nga kinahanglan silang mutabang. Ingon si Apostol Pablo ngadto kang Timothy, katong mga tao nga nahimong haruhay o nagmauswagon, tudloi sila sa pagtabang sa uban. Pero kanang mga tao nga imong tabangan, kung imong pong tan-awon ang mga pagtulunan sa balang kasulatan, dapat ila-ilahon sad para dili mahimong kawang. Mausad na'y among nasinatian. Nahimong kawang yun. Kay ang taong gitabangan, sige ramang pugdulag computer. Naimbargo na og motor. O niya, kaduhag yun to kay gayon. Gitagaag chance. Wag yapon, embargo gyapong motor. Mao na nga si Apostol Pablo naghisgot siya sa kanang pagtigom og bahandi bitaw sa langit. Kay mauman ay giingon ni Hesus nga ayaw mo pagtigom og bahandi diri sa yuta, kay naay kawatan, naay mga taya. Pagtigom hinuon kamo og bahandi didto sa langit. Wa nay kawatan, wala nay mga taya. Mao nay giingon sa atong Ginoong Hesus. Unya unsa may mga pamaagi aron makatigom tag bahandi dito sa langit. Si Apostol Pablo miingon nga katong mga taong gipauswag, katong mga tao nga gipaharuhay sa Dios, kinahanglan mo tabang sila ngadto sa mga kabos. Aron sa ilahang pagbuhat niini, nakatigom sila bahandi dito sa langit. Maunay gitudlo ni Apostol Pablo og dili man ta ka tigom og bahandi mga kaigsuonan sa langit kung mohari ang kahakog. Kay dili man kakatabang ngadto sa mga kabos kung mohari ang kahakog.
Tanahon nato ang sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 6 man siguro to. Diri sa bersikulo 17 ko magsugod. Ako'y walang Unang Timoteo kapitulo 6 17 hangtod sa 19. hindi alam Pahimangnoi ang mga dato nga dili sila magpahitason, magmapahitason, ug dili sila magsalig sa bahandi, ang inaatupag kundili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan, apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. takbo ng Sultihi sila sa pagbuhat og maayo, og sa pagpadato diha sa inyo sa mga maayong binuhatan. Kinahanglan magpadato sa maayong binuhatan, ang mga sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban, sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban. kaya kong Bersikulo 19, napaham niining paagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umalabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. sama-samang gawa Mao bitaw na nga nganong gipauswag ka dili aron magtagbaw ka sa unsay naa, buhay na dati aron makatabang kas uban. Pila ragod ka tuig ang atong edad sa kalibutan. na kaya ako Kung hinumduman mag-edad na gani tag 60, dili na bita kabuhat, di na po ta katabang. Pero kung nakapundar ka sa pamaagi sa Biblia, bisan kung idaranan ka, makatabang ka sa bisan kinsa. Mao na nga ang mga batanon nga akong nahimamat sa kalibutan. kahit ako'y Doon na gyud ko'y kasing-kasing nga dili na ko kana di ko kapugong nga mutudlo og mo pahimangno sa mga batanon. Pero dili tanang batanon sa'yo nga masultihan ni ini tungod kay dili tanang batanon ma tinuuhon. Dunay mga batanon nga ikaw ra po'y dauton. Mao bitaw nang mahitungod sa pagtudlo, dili tanang tao mga igsoon nimo na dayong tudloan. buhay na dati Himuon usat ng tinun-an ni Jesus aron dili mahimong kawang nasaan ang atong panahon o paghago sa pagtudlo sa tao. Himuon usat natong tinun-an ni Jesus sa unsang paagi. Kinahanglan mo tuo sila ni Jesus, mudawat sila ni Jesus, ug bautismuhan sila. O sa dihang mabautismuhan sila, tudluan sila sa pamaagi sa Biblia. O ang unsay naas pamaagi sa Biblia, maunay muhatod nila sa kinabuhing madagayaon. Pero dili tanang tao musubay ni ana. Mao na nga nganong naay mga taong lisod, nganong dunay mga taong haruhay, tungod kay dili tanang tao pariha og response sa mensahe sa Dios. Dili man tanang tao pareho og response sa pamaagi sa Dios. Pareho tang nakadungog, pareho tang nakabati, pero dili ta pareho nga misanong. Dili ta pareho nga may response. Pero moingon kong bless kayo ka kung sa dihang nakadungog ka sa Biblia, gikinabuhi gi-apply nimo dayon ni. Pero ayaw ni ibuhata kanang murag tilaw-tilaw lang, kana bitong may raspirmero sa panahon nga dunay mga pagsulay, muundang ra po dayon. Kung naay mga pagsulay, maunay pagpakita nga epektibo ang imuhang himo sa pagsunod ug pagkinabuhi sa kubot-ong Ginoo. Mga igsuon, di ko mo langan atong oras alas 10 naman, katong kanta nga lahutay ako lang niya tong kantahon. Moadto na ta sa mensahe mga kaigsuonan sa Buhat kapitulo
27. Ang biyahe sa kinabuhi sa tao, ang taong dinihugan maoy gikinahanglan. Maunay ato rong hisgutan mga igsuon. Sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, nagbiyahe man gyud ang ato ang edad. Nagdagan man ang atong edad. Ang gikinahanglan niini mga taong dinihugan. Like ni Paul. Aron malayo ta sa katalagman. Kanang katalagman nga gihisgutan diha, kalisod. Kanang katalagman nagpakita na sa kalisod sa kinabuhi, kalisod sa panginabuhi, kalisod sa sitwasyon, malikay ta ana kung dunay mga taong dinihugan, unya maminaw og sundo nato ang ilang mga mensahe nga miabot sa atong kaugalingon. Kining ato arong panag-uban, mga igsuon, dako kayo ning ikatabang or dako kayo ning makatabang ni adtong mga taong maminaw. Pero alang ni adtong maminaw, dili maminaw, dili gyud ni makatabang. Katong mga taong maminaw ug mutuman niini, sultihan ta mo kanunay mong ubanan sa Ginoo. Pero katong mga tao nga naminaw, dili mutuman niini, dili makasinati sa pamaagis Ginoo. Unsay atong nadunggan? Importante sa atong pagpuyos kalibutan ang taong dinihugan. Nganuman, ato ning basahon diha sa Kapitulo 27. Kapitulo 27 sa buhat. Ang kinabuhi ni Pablo ug ang kinabuhi ni Julio. Usa ka kapitan sa Romanhong kasundaluhan. Mauni ang gipakita. Si Pablo ug ang leader sa mga sundalo. Leader sa mga sundalo og si Pablo. Bantay ninyo niha. Kay dunay minsay ang Dios nga gusto sa Ginoo nga inyo ning masakpan. Buhat 27 bersikulo 1. Sa dihang gikauyunan nga mulawig kami ngadto sa Italia, gitugyan nila si Pablo og ang pipila ka mga binilanggo ngadto kang Julio or Julio, usa ka kapitan sa Romanhong kasundaluhan nga ginganlag kasundaluhan sa emperador. May barko nga gikan sa Adramito nga andam na sa paglawig padulong sa mga dungguanan sa lalawigan sa Asya. Misakay kami og milawig, mikuyog kanamo si Aristarco nga taga Tesalonica, usa ka syudad sa Macedonia. Sa pagkasunod adlaw, miadto kami sa Sidon. Si Julio or si Julio maayo kaayo kang Pablo. O gitugutan niya si Pablo pagduaw sa iyang mga kahigalaan aron kahatagan siya sa iyang mga gikinahanglan. Unya, mipadayon kami sa among panaw ug tungod kay sungsungon man kaayo ang hangin, mipaingon kami sa nasalipdang bahin sa pulo sa Sipre. Milabang kami sa dagat atbang sa Cilicia og Pampilya og miabot sa Mira sa Lycia. Dito ang kapitan nakakita og barko nga gikan sa Alejandria nga moadto sa Italia. Busa iya kaming gipabalhin sa maong barko. Hinay ang among paglawig sulod sa pipila ka adlaw ug tapos namo hiagii ang dakong kalisod, miabot kami atbang sa lungsod sa Nido. Ug tungod kay sungsungon man kaayo ang hangin, mipadulong kami sa nasa lipdang bahin sa pulo sa Kreta
at bang sa Salmone. Napidpid kami sa kabaybayonan ug uban sa dakong kalisod. Miabot kami sa dapit nga ginganlag mga maayong dungguanan nga dili layo sa lungsod sa Lasea. Nagpabilin kami didto sa dugay hangtod nga naabtan kami sa panahon nga makuyaw na kaayo ang pagpanaw sa kadagatan, kay milabay naman ang adlaw sa pagtubos, busa gitambagan sila ni Pablo. Mga higala, nasayod ko nga makuyaw na ang atong panaw ug moabot ang dakong kadaot sa atong karga ug sa barko ingon man sa atong kinabuhi. Apan ang kapitan sa mga sundalo mas mituo sa gisulti sa kapitan og sa tag-iya sa barko kay kang Pablo. Ang dungguanan dili maayong dapit nga kataguan sa panahon sa tingtugnaw, busa ang kadaghanan miuyon sa pagpadayon, paglawig og sa pagpaningkamot, pagdunggo sa Pinisia, usa kini kadungguanan sa Krita nga nagatubang sa habagatang kasadpan og sa amihanang kasagpan, og makatago sila didto sa panahon sa tingtugnaw. Unya misugod paghuros sa hinay ang habagat, og ang mga tao nagdahom nga matuma nila ang ilang laraw, busa giisa nila ang ilang angkla og namaybay sila sa Krita. Apan wala magdugay, mihuros gikan sa pulo ang kusog kaayong hangin nga gikan sa amihanang sidlakan. Mihampak kini sa barko og sanglit, dili naman namo masungsong ang hangin, nagpaanod-anod na lamang kami. Nasalipdan kami sa paghitungod namo sa habagatang bahin sa gamayng pulo sa Clauda. Unya among gayon ang sakayan uban sa dagkong kalisod aron dili malunod. Gikarga nila kini og unya ang barko gihiktan nila mga pisi aron malig-on. Tungod sa ilang kahadlok nga masangad sila sa kabalasan sa Sirtis, gihipos nila ang layag og nagpaanod-anod na lang sila. Mipadayon sa pagkusukuso, ang kusog nga unos, busa sa pagkasunod nga adlaw gilabay nila sa dagat ang mga kargamento sa barko. Og sa sunod pagayod nga adlaw, ilang gipanglabay ang mga kasangkapan sa barko. Sulod sa daghang mga adlaw, wala namo makita ang adlaw og ang mga bituon, og mipadayon paghuros ang makusog nga hangin, sa katapusan nawad-an kamig paglaom. Nga maluwas pa, tapos sa pipila ka adlaw nga ang mga tawo wala nay kaon, mitindog si Pablo og miingon, mga higala, kung namati palang unta kamo kanako. Og wala mo laway gikan sa Krita, dili unta kini mahiagom ni ining tanang kadaot og kapildihan. Apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mahadlok, kay walay usa kaninyong mamatay. Ang barko lamang ang mapildi. Kay kagabii ang Dios nga maoy na nag-iya kanako og maoy akong gisimba, nagpadalag anghel nga miingon kanako, Pablo, ayaw kahadlok. Gikinahanglang mo atubang ka sa emperador ug ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. Busa salig kamo, kay ako nagsalig sa Dios nga matuman gayod ang iyang gisulti kanako, apan idagsa kita ngadto sa laing pulo. Sa pagka ika-14 kagabi, gianod pa gihapon kami ngadto sa Andrea. Sa pagkatungang gabi, ang mga tripulante na kamatikod nga nagkaduol kami gyuta. Busa ilang gisukod ang giladmon sa tubig pinaagi sa pisi, nga sa tumoy may gihikot nga pabugat og nasuta nila nga hiladmon 20 kadupa. Og sa unahan nga diyutay gisukod na usab nila, nasuta nila 15 na lamang kadupa ang giladmon. Tungod sa kahadlok nga madasmag kami sa mga barko, miari sa bato,
miariya silag upat ka angkla ug ulin ug nagampo nga mabuntag na unta. Ang mga tripulante buot mobiya sa barko busa giariya nila ang sakayan sa pasangil nga iariya nila ang pipila ka angkla sa dulong. Apan si Pablo miingon sa kapitan sa kasundaluhan o sa mga sundalo, kung kining mga tripulante dili magpabilin sa barko, dili kamo maluwas. Busa giputol sa mga sundalo ang mga pisi nga nagaid sa sakayan o gipasagdan kini nga ianod. Hapit na kadto mabuntag o giagda ni Pablo silang tanan sa pagkaon. Siya miingon, napulog upat na kaadlaw karon sa inyong pagpaabot og wala gayod kamoy kaon. Busa naghangyo ako kaninyo pagkaon aron kamo mabaskog kay walay mawala bisan usa ka buhok sa inyong ulo. Onya mikuhag pan si Pablo nagpasalamat sa Dios at ubangan nilang tanan o gipikas-pikas nila kini o gikaon. Og nadasig silang tanan og nangaon usab sila. Kaming tanan 276 kabuok na nabusog na ang tanan. Gilabog nila sa dagat ang mga trigo aron dili mabugatan ang barko. Dinhira usa takuto mga kaigsonan, unya ato nining isunod kining nalunod sila. Atong nadunggan mga kaigsonan ang kasaysayan sa biyahe ni Pablo. Daw sama kini sa biyahe sa kinabuhi nato karon sa atong pagpuyo sa kalibutan, uban ang atong tagsa-tagsa ka pamilya, tagsa-tagsa ka mga anak, o uban sa mga trabaho, hiyas talentog abilidad o kini gikan sa Ginoo. Ang nahimong leader aning biyahea si Julio nga maoy kapitan sa mga kasundaluhan, nga maoy giagad sa mga tao ug ang tag-iya sa barko. Sa laing bahin sa espirituhanon nga mensahe, ang leader sa maong biyahe si Pablo. Ang nakalahi sa duha ka leader, si Pablo dinihugan. Atong hinumduman, ang nagdihog ni Pablo dili apostoles, dili inila nga tinun-an, usa ka hamtong magtotoo nga si Ananias. Pero gidihugan siya sa paagi nga mahimo siyang alagad og tigsangyaw sa mga tao, ilabinas mga hintil. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, wala say kasinatian may tungod sa paglawig sa mga barkos kadagatan. Wala say kasinatian mga kaigsuonan mahitungod sa pagpadagan sa barko sa panahon nga adunay mga bagyo. Gawa sa kapitan og tag-iya sa barko, daghan kay isang nasinatian. Pero bisan si Pablo nga walay nasinatian, ang nakalahi kay siya dinihugan sa Dios. Tinuod na sa biyahe sa atong kinabuhi sa kalibutan, ang pinaka-importante ang taong dinihugan. Pero bisan sa pinaka-importante pa ni, pero ang mga tao dili gani mosanong, dili maminaw, dunay mga katalagman. Si Pablo o si Julio matud pa maayo kaayo sa kinabuhi ni Pablo. Kay gihatagan siya higayon si Pablo sa pag-adto sa iyang mga higala aron ang mga higala makapadala og makatabang sa mga panginahanglanon ni Pablo sa iyang biyahe paingon sa Roma. Niatong hinumduman si Pablo aning panahon na pinireso siya. Under siya sa pagdumala ni Julio nga usa ka kapitan sa mga sundalo. Pareho silang misakay sa barko
nga ang barko dunay kapitan ug dunay tag-iya. Sa ilang lawig mga kaigsuonan dunay unos, dunay bagyo nga moabot. Onya, dunay usa ka pantalan nga gitinguha nga makaabot sila didto aron didto sila mopahulay sa panahon sa tingtugnaw. Ang tingtugnaw nga gisgutan diha mao ang panahon sa tingulan nga dunay mga hangin. Hangin gikan sa bagatan, hangin pa gikan sa amihanan. Ug dunay usa ka pantalan nga ilang gitinguha nga kung sila moabot didto mahalibre ang ilang kinabuhi. Apan ang nakita ni Pablo, mas gikinahanglan nga magpabilin sila aron walay kadaot o katalagman nga ilang masinatian. Pero ang nahitabo, kini si Julio, mas naminaw siya sa kapitan o sa tag-iya sa barko o ang mga tripulante o ang mga tao nga mga sundalo, mas naminaw pa sa kapitan o sa tag-iya sa barko. Kaya nga naman, daghan mga silang nasinatian. Nagsaligman sila ilahang mga nakatunan. Nagsaligman sila sa ilang abilidad, sa ilahang kahanas, sa ilang mga experience may tungod sa paglawig sa ilang barko. Pero si Pablo, bisag walay na sinatian, doon na may Diyos nga mao'y tag-iya sa tanan. Diyos nga iyang gilagaran nga nakakita karon og sa ubalabot nga panahon unsay mahitabo sa tao nga nagpuyos kalibutan. Si Apostol Pablo, siya nga tao nga makadungog sa tingog sa Dios. Diin ang Dios nakakita unsay mahitabo sa unahan. Ug ang Dios nga nakakita unsay mahitabo sa unahan ug unsay dapat unta buhaton sa tao. Nakigsulti ang Dios dito lamang sa taong dinihugan. Wala magpakita ang Biblia nga ang Dios makigsulti sa mga tripulante o sa tag-iya sa barko o sa kapitan. Kay pwede man gud nga adto makigsulti ang Dios sa kapitan. Adto makigsulti ang Dios sa tag-iya sa barko o kang Hulyo kung ato lang ing anaon. Apan dunay kabubuton ang Dios. Diha gipakita sa Biblia nga ang Dios o kabubuton niya nga adto siya makigsulti sa taong pinili. Adto siya makigsulti sa taong iyang dinihugan. Pero ang problema kay ang mga tao nga sakay sa tibuok barko wala maminaw kang Pablo bisan si Julio. Kay mas naminaw sila sa kapitan sa barko o sa tag-iya sa barko. Inani ni ang kinabuhi usahay. Pareho tang magtotoo. Gisangyawan kas pulong sa Dios. Kung unsaon nimo pagdumala ang imong kinabuhi. Unsaon nimo aron makalingkawas kas kalisod. Unsaon aron makalingkawas kas kawaladon. Aron makapahimulos ka sa tanan nga ananimo. Mapahimuslan nimo ang imong trabaho, mapahimuslan nimo ang gasa nga ananimo, abilidad nga ananimo. Ang problema mo ni tuwa ka naminaw sa mga taong abilidaran. Wa ka maminaw sa taong dinihugan. Maunay problema kay usahay og nabatasan sa tao, kultura na siguro sa tao, nga ang gitan-aw sa tao ang iyahang kahanas, ang iyahang mga nasinatian, ang iyang abilidad, ang iyang kaalam, siyempre, o ang mga taong abilidaran. Daghang kayong mga magtotoo, sultihan ta mo. Naminaw sa pulong sa Dios. Pero talagsara kaayo misunod sa pamaagi sa Dios. Ikaw ug ako, pareho tang nakadungog sa pulong sa Dios nga akong gisangyaw ninyo. Og kining maong mensahe dili gikan nako, gikas Biblia. Ot ipasabot gikan sa Dios.
Dunay mga advice, dunay mga pamaagi nga imuhang nadunggan og sa imong pagkadungog niini gipakita sa balaang kasulatan giatiman kas amahan. Kay kung wala pa kaatiman na, di unta ka makadungog niini. Apan mahimong makawang ang pag-atiman sa Ginoo sa diha nga nakigsulti siya kanato sa ato ang programa. Kung ikaw nga nakadungog, di ka mo response. Dili ka mo buhat. Kay naamay mga tao nga, mas mintuo sila sa mga tao nga maalamon sa kalibutan. Mas mintuo sila sa ilahang kaugalingon, sa ilahang trabaho. Unsa may mensahe sa Ginoo aron makapahimulos ka sa imong kinabuhi. Unsa may mensahe sa Dios aron makapahimulos ka sa tanan nga anani mo. Tahura ang Dios. Pag kinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Ang gipakita sa duha ka mensahe ang pamaagi sa Ginoo sunda. Pero kung dili nimo nasundon, ikaw ra po'y magsapir sa imong himuon. Pero kung imong sundon, ikaw ang makapahimulos sa unsa may mga panalangin sa Dios. Tinuod na. Mao na nga dunay mga mensahe dira sa programa nga mismo ako nakadungog og ako nasayod nga nakadungog mo niini kaysa ako nang gikaingon nga akong ginabuhi gigamit ka instrumento para ang pulong sa Ginoo atong madunggan. Para ang mensahe sa Dios atong masayran. Ang pulong ug mga mensahe sa Dios nga atong nasayran nga atong nadunggan nagdala ni kadaugan. Nagdala ni og kagawasan. Labaw sa tanan muhatod ni nato sa panalangin ngadtos kinabuhing way katapusan. Lamang kung sa imong pagkadungog niini mas naminaw ka sa imong abilidad. Mas naminaw ka sa imong pagkanaahan. Mas naminaw ka sa imong pangatrabaho. Sultihan ti ka. Ang unsay nahitabo sa mga tao sa barko o sa mga kabtangan nila maupo na gipakita sa Biblia nga dangatan sa mga tao nga dili antigo sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Nanabitaw na sa kanta, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, nga batanon ka pa, halayo ang kamatayon, daghan maayog lawas, kinabuhi nakalas, sa kaluwasan sila napakyas. Kung si Julio nga nakadungog sa advice ni Pablo, dili madaot ang barko. Dili madaot ang ilang mga gamit. Wala untay mapildi nga mga gamit sa tao o gamit sa barko. Pero wala sila maminaw ni Pablo. Pareho silang nakadungog, pero wala sila maminaw. Wala sila musudon. Tua hinuon sila naminaw sa kapitan o sa tagiya sa barko. Pangutan na, ikaw, asa man ka naminaw? Sa imong pagkanahan? Sa imong abilidad? Daghan kayo mga Kristohanon. Iguras pagtuo. Pero wala sa buhat. Speaking about sa pamaagi sa pagpuyo, speaking about pamaagi sa panalangin, pila lang katao ang mituman. Kana na lang paghalad, kana na lang paghatag sa kinapulo, agoy, ambot lang, pila lang siguro ka mga tao ang misanong. Kay kasagaran nga mga tao, ang pinaka pobre pagyud mao ni. Nakadungog og wali, nagbasag Biblia, nakadungog og nasayod sa pamaagi sa Biblia, pero tuan naminaw sa mga wala
magtuon sa Biblia. Unsa may mga pulong sa mga taong wala sa Biblia. Nangwarta na po si pastor. Nangwarta na sad si pastor. Maghisgot kanig ikanapulo, maghisgot kanig paghatag. Ang mga tao nga wala magkinabuhi sa Biblia, di ba maudaw yun ay panultihon. Unya ikaw, asa man ka naminaw, asa man kami sanong, asa man ka nibuhat. Ug unsay imong gibuhat, timan ini, ikaw ray muani anang tanan. Ikaw ra may muani sa imong gibuhat. Ako ra po'y muani sa akong gibuhat. Mauna nga sa akong kinabuhi, sa ginagmay nga nakatunan sa akong mga kamot, akong gipasalamatan ang Dios nga gipiyal niya ninako. Gipiyal sa Dios diri sa akong kamot. Unsay akong nakatunan, i-share nako sa tanan ni adtong tao nga walay laing gialagaran kundi ang Dios lamang. Kay daghan akong nasinatian nga mga taong akong gitudluan nahimo rang kawak. Sa ako nang gikaingon, sayang ang panahon. Doon na mga taong tapulan. Unya, ako pa'y gidaot. Ako pa'y nahimong dautan. Pero kanang tanan, kinahanglan nga akong dawaton. Nga naag yun ng mga tawana. Kay kung dili na ako na dawaton, mabugatan man ko. Maguol man ko. Masakitan ko. Ang mahitabo, di ko kadaig sa Ginoo. Unsay resulta, alkansi ko. Unang ako, kamong gidasik. Sundo nato si Kristo. Si Kristo, si Pablo, sa dihang gidaot sila, gibutang-butangan sila, giluto sila, ang ilang gihimo, likay ragyon og depensa. Tinuod na. O kanunay nilang giampo sa amahan ang mga tao. Sa imong kinabuhi, mga igsuon, katunini. Katunini samtang may panahon pa. Tipigi ni samtang makahimo pa ka sa pagtipig. Tahura ang Dios. Pag kinabuhi, unsay kabuton sa Dios. Muingon na ganing pag kinabuhi, unsay kabuton sa Dios. Dili kabuton sa Dios, kanang dili nato ihatag ang dili iya sa Dios. Kay daghang kay mga tao nga muingong siguro sa imong kinabuhi daghang mga tao nga imong nasinatian nga musaaran ka. Ang mga tao nga musaad nimo ilan na ng tulubagon, dili na imong tulubagon. Unang bantay ang imuhang baba, bantay ang imuhang mga pinulungan. Kay ikaw ray mo ani anang tanan. Atong oras, alas 11:03, kinahanglan kong mo relax, unya maniud to, pagkalaunag alas 2, o klasiko. Unya, katong mga tao nga wa pakaagi aning pagkat-on mahitungod sa pagamagwali. Ako tamong aksipon i-add mo sa ako ang group chat. Ang akong gamiton is Messenger, video call. Siguro ang inyong signal kung mo-join mo kanang makaapas, kanang dili maluding, dili mawala-wala. Kay ang ako ang oras nga akong gigahin ninyo, muingon kong bililhon ni siya, kay dili pulong sa tao ang atong isgutan, kun dili pulong sa Dios. Nganong bililhon ni siya, kay gikan ni sa Dios. Wala na yung makalabaw ani.
kay mudala ni nato sa gingarian sa Ginoo. Si Matias Sato, amin pastor, padayon lang yun pastor, nagpanalangin kanimo. Salamat sa Dios Pastor Gideon, nagidala ka sa among nakaplagan dinhi sa FB. Bisaya ka manayosin mo salita mo. Bisaya ka, ayusin mo salita mo. Okay. Kung sa imuhang tan-aw wala ko magtarong, imo rasad na. Alang nako, nagtinarong ko unsay nas Biblia. Los Minda Galigo, tama ang imuhang mensahe pastor. Amen. Kisa maning si Biding, okay. Ako ning tan-awon ng imuhang kuan profiles. Biding Dilika. Si Lia Taglos Lumantas, pwede i-add ko pastor para ka-join ko sa klase. Okay. Pastor, appeal ko sa GC. I-message lang ko sa ako ang account Gideon Candelario nga ang profiles, recording studio ug ang FM station. Si RCL Matondo, salamat pastor, ang Ginoo magpanalangin nimo. Rose Datuon yo, God bless pastor. Si Nancy Udtasa, salamat sa pulong pastor, nindot kaayo. Ninita Pahang, yes pastor, amen. Si Prince Bindilo, good evening pastor, nagtanaw ko sa imong live. Subong, sagdain na siya pastor, kika ni Charlene Paconla. Sakto na, tinuod na. Si Eliser Godines, pastor mo apil ko kanos amana magsugod, God bless. Magsugod ko unyang alauna Pastor Eliser Godines o alauna hangtod alas 2 karong udto. Muna nga human sa paniudto mo klasiko. Cyril John Ipids, salamat sa Dios sa pulong. Haris Larcio, salamat sa pulong sa Ginoo pastor, God bless. Ako pastor gusto ko mo apil. I-message lang yun ko para ma-add mo sa GC sa Messenger. Naay nag-request na ko awit makalangit. Ako ning kantahon. Lahutay lang og gugmang maunungon. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, nagsabog mo, sa pagkagamanan mo, hangangayang simbahon. Akong awiton mga kigsunan ang gi-request diring lahutay. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan, busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang
mga adlaw mo. Ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabugat mo tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya kaniya, dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pang matinod anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalistanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong halagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalaban ka sa pagsulay. Gugmang maunungon ako ang kantahon mga kaigsunan, awit magkalangit nga atong na umol diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gugmang maunungon. Iubanan mo ako, sukat pa kaniadto. Iatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan.
iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong guma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Ang ayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugmam mo kanunay giyong maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. Sukat pa kani adto, giubanan mo ako. Sukat pa kani adto, giatiman mo ako. Bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong guma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Ang ayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugmam mo kanunay giyong maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. O Jesus, dawata ang mga halat ko. Laygon ng Dios mga kaigsuonan, ug adto ta sa mga pag-ampo. Ako sa nimbasahon kanindot sa mga kanta, pastor, makahilak man ta. Pati boses, kay salamat kaayo no sa samot namong okay. Adto ta sa mga pag-ampo niya, mo tan-aw ko sa ako ang account kung kisay nag-add dito. O niya ako ang i-add sad sa group chat sa Messenger. At ito sa mga pag-ampo mga kaigsuonan, o niya sunod na to nga live, ato na ta sa kapitulo 27 gyapon, diin ato to ipadayon tong unos, ang unos. Amahan na mga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nag-atiman kanamo, Dios nga mo'y nagtudlo sa imuhang mga pulong, mga pamaagi, mga minsay nga angay na mo makatunan. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan, nga imo kaming gihatagag kasing-kasing nga madinawaton, matinuhon sa imuha pulong ug andam kanunay sa pagkinabuhi niini. Amahan Dios nga makagagahom, padayon kang nagpanalangin kanamo sa paagi nga kami nakakaton sa imo mga pulong. Usa kini kadakong panalangin kaming nakakaton kami ug imo kaming gidasig sa pagkinabuhi niini. Usa mo kang pasalamatan, amo kang daygon Ginoo, tungod kay
kanunay kang nagatiman kanamo, kanunay kang nagiya kanamo. Among gihalad diha kanimo ang among kinabuhi, ang tanan nga niya kanamo o Dios gikan man kanimo. Usa takos kang pasalamatan, takos kang pasidunggan, halaran alagaran sa kinabuhi nga among nabatunan gikan kanimo ug alang lamang kanimo. I-bless kino ako mga kaigsuonan nga nakadungog karon nakabati nga sila malipayon malinahon ug matinuohon ug mandinawaton sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon sa gihapon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug maayong pagpaniod to. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo